Mga igsoon ko diyan ni Kristo yung udto kaninyong tanan. So karon mga igsoon no, aduna na bug kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So ato ning nakita mga igsoon no, sa usa ka dili katoliko nga kanang mingon sila nga Santa Maria igampo mo kami. So sa mga kwan mga igsoon no, kanang atuang especially kanang pagrosaryo mga igsoon no. So atong punto di mga igsoon no, kanang magpaampo kita mga igsoon no, biblical bagay kini mention no. So daang tugon mention og dinhi sa New Testament no nga aduna gayud kitay mabasa nga bisan pa man kaniadto mention no, nga nagpatabang sila sa pagpaampo no. Mo na nga di na sa tuang mga pagampo mention no, dili kay mingon siya ningon pagyud siya mention no, nga tinapulan daw nga nganong magpatabang pa man nga kung dili na lang diretso sa Dios mention no. So apan mga igsoon no, atong pamalandungan o atong ato gayong tukion dinhi sa Biblia nga bisan pa man kaniadto no, puro gyud aduna gayoy mga nagpatabang man no. So atong una mga igsoon atong basahon dinhi sa numeros mga igsoon no, nga mga Israelita o Hudiyo nagpatabang og ampo kang Moises no, kay giyatagan sila silot sa Dios. So mo na nga nagpatabang sila og ampo kang Moises. So Numeros kapitulo 21 bersikulo 6 mention no. So mo ni kung kana mention no, kung ni direct ba nganong wala naman nila gibuhat mention no. So atong basa mention unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala og gipamaak ang mga tawo og daghang mga tawo nga sa mga Israel nga nangamatay. So mo na mensiono dinhi sa city mention ato masera nga ugang katawan nanuol kang Moises ug miingon nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. So mo na mensiono nga nagpatabang sila kang Moises mga igsoon aron diin nga dunggon sa Dios ang ilang mga pag-ampo mission. So mo na migson nga di na palang mga igsoon usab din na migsoon na si David usab no niingon siya kay Nathan nga mapasaylo unta sa siyang mga sala mission no. So dinhi na usab kini sa 2 Samuel mission no. So ikaduhang Samuel kapitulo 12 bersikulo 13. So mo ni mention no nga kaniadto aduna gayoy nagpatabang og paampo mention no, dili lang bisan pa man sa bagong tugon mention naa lang gihapon. So mo na mention no atong basahon mingon si David kang Nathan no, nakasala ako sa Ginoo ug giingnan ni Nathan si David nga gipasaylo ka sa Ginoo sa imong sala ug dili kaniya patyon. So mo na mention no nga kaniadto pa lang mention na napamatud-on nato no ug ang Dios mention dili gayud na sa maminaw sa mga nga nang kung dili niya sinugo o dili niya propeta mention no, kay sumala din na sa Job mga igsoon kapitulo 42 bersikulo 7 ug 8 mention no nga wala gi paminaw sa Dios katong mga higala ni Job mga igsoon no. So atong basahon mention Job kapitulo 42 bersikulo 7 ug 8 mga igsoon no. So atong i-highlights para mas maklaro no. Nga nagayon rin human sa pagpakigsulti sa Ginoo kang Job giingnan niya si Elipas nasuko ako kanimo ug sa duha mo ka higala kay wala kamo magsulti sa tinod bahin ka nako sama sa akong alagad nga si Job busa pagkuha kamo pito ka turong baka ug pito ka laking karnero ug ihatag kini kang Job ug gihalad kini alang sa inyong sala si Job magampo alang kaninyo ug pamation ko ang iyang pagampo ug dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta ninyo kay wala kamo magsulti sa tinod bahin ka nako sama sa gibuhat ni Job. So mo na migsuno nga nag-ingon ang Dios kini nga na tagan siya og kanang mga turong baka og pito ka laking karnero ang iyang og si Job na ang mag-ampo alang sa ilang mga sala migsuno. So diha pa lang migsuno na pamatud-an gayud nato og dayag kayo migsuno nga ang atong mga pag-ampo diha sa kay Santa Maria migsuno nga nagpatabang kita biblical kay na migsuno. So indin mga ison di na sumala usab din na ka sa Santiago kapitulo 5 mga igsoon bersikulo 16 nga magsugiray sa mga sala. So mo na migsoon no, nga susama sa atong mga kaparian migsoon nga sila kun din nga makasala sila migsoon no, nag kanya-kanya na sila kumpisal sa bawat pari nila migsoon no, nga magsugiray sila mga sala no. Pulihanay sila og pagkumpisal o pagpangayo og kapasayloan migsoon no. So atong basahon migsoon dinha sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 16 migsoon no, do sa New Testament na tanin. So atong basahon mention no
busa magsugiray kamo sa inyong mga sala ug pagampo alang sa usag usa aron kamo mga ayo ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. So mo na migsuno ang pagampo sa matarong ilabi na sa ato migsuno nga nangumpisal kita sa atuang kaparian. So ang atuang sala niya din ang pari na ang muampo sa atua dito sa Dios ug mas dunggon sa Dios nga kana nga nagingon bitaw diri nga ang pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan. So mo na migsuno ang kay gisugo man ang atong mga kapare og gihatagan gyud authority sila sumo na nga didto gyud angay kita nga magampo o mangayo kitag patabang. Ususama ni na mga igsuno bisan pa man og katong mga nangamatay na o mga nangahimpit na mga igsuno katong mga propeta o katong mga kuan mo na nagpatabang kita apil na si Santa Maria di igsuno. So di na migsuno atong isgutan din na nga niduol kita sa mga espiritu nga nangahingpit na. So ang nangahingpit na migsuno mo tong mga nangalangit na migsuno. So atong basahon dinhi sa Hebreo kapitulo 12. So versikulo 22 mga igsoon to 23. So mo ni nga unsa ka importante ang pagpangayo ug pagpatabang mga igsoon nga nagaingon dinhi. So diretso ta sa 23 may no para mas maklaro. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ug maghuhukom sa tanang tao ug ang espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. So mo na migson no kat kitang mga Katoliko o biblical kayo migson no kung ato kinsa to atong patron din na migson no nga sa atuang kanya-kanyang parokya o kanya-kanyang lugar no kung anghel ba na nga ato ang patron o mga propeta o mga apostoles. So dini migsulo ka na side kita ka ng mga apostoles o mga anghel tuwa na sa langit migsulo. So di sumala dinhi nga giduol nato ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga ang ngalan nga nahisulat ngadto na sa Dios sa langit. So buot pasabot tuwa na ni giduol na nato. So biblical kayo migsulo nga ang atong nga ugang nga mas dunggon sumala sa atong nasulti kanina no nga mas dunggon ang mga pagampo sa mga matarong o kini sa hilabi na sa mga nalangit na migsulo. Kay di na maigsuno ang mga pagampo di na maigsuno nga ang mga pagampo din ha nga pasayloon gayud sa Dios migsuno. So naa gyud tay mabasa migsuno nga ang mga pagampo sa uban o mga kung giampuan nato sila so mas dunggon sa Dios o mga na migsuno. So atong basahon dinhi sa Numeros kapitulo 14 bersikulo 19 mga igsoon. So mao kini nga unsa kadakong kahimuan mga igsoon ang pagpangayo ug pagpatabang o mas dunggon gyud sa Dios ang mga matarong. So kitang mga buhi pa dinhi mga igsoon. So dili man ta makaingon nga no kay kitang tanan makasasala man. So dili gyud ta maka-direct to God mga igsoon. So nga nagaingon dinhi pasayloa ang kasalanan niining tawhana ing katawhan nangaliyo po ako kanimo sumala sa kadagkon sa imong gugma walay paglubad sa saog sama sa imong pagpasaylo nining amaong katawan sukad pa sa Ehipto hangtod karon. So mo na migson no nga nagingon dinhi nga pasaylua ang mga kasalanan niining mga tawhana. So ang mga pag-ampo dinhi migson no nga mas dunggon gyud sa Dios katong mga gisugo sa Dios o mga pinili sa katawhan sa Dios migson no. And then nga mga igsoon no ang diha usab sa gipadayag. So atong basahon migson no. So para atong basahon una and then para mapasabot ato no gipadayag kapitulo 5 bersikulo 8. So dinhi megson so atong basahon sa dihang gihimo niya kini ang upat ka buhing binuhat ug ang 24 ka pangulo nga naghapa atubangan sa nating karnero ang matag usa kanila may dalang alpa ug mga bulawan panaksan nga puno sa insinso nga mao ang mga pagampo sa katawhan. So mo ni megson ang upat ka buhing binuhat ug mga 24 ka pangulo nga nanghapa dito sa atubangan sa nating karnero megson matag usa kanila megson may dala silang alpa ug bulawan. Ang panaksan migsun mao to ang mga puno matag isa sa ila migsun nakadawat og mga pagampo. Buti pasabot katong mga kung kinsa tong mga kanang kanang kung kinsa tong diya sa lugar nga naay nang ilahang si San Miguel ang ilang kuan ba o si San Pablo ba ang ilang gidala dila silang kapilya migsun mo ni nga 24 ka pangulo nga nanghapa diya migsun sumatag usa kanila migsun na ay adunay mga dala nga mga pagampo sa katawhan. So mo na og didto kana gihatag nila atubangan sa Dios ug mga pagkatawhan no atubangan sa Dios ug didto nila gipadayag migsun no. So and then mga igsoon dina usasama usab dina sa gipadayag 8 migsun no. So gipadayag kapitulo 8 bersikulo 3 ug 4 migsun no. Ato yung ang mga anghel usab mga igsoon no nakadawat gyapon og mga
sama sa kung gingon no, kung kinsa na imong patron din na sa kapilya o diya sa inyong lugar, so makadawat gayud kung tayo kung anghel na ang inyong patron diya mingson, so mo na makadawat na sila og mga pag-ampo. So dinhi mission so atong basahon mission no sa 3 ug 4. Laing angel nga may dalang bulawan sulanan sa insinso nga ubiabot mibarog sa tubangan tubangan sa bulawan nga halaran gihatagan siya daghang insinso nga aron idugag sa mga pagampo sa tanang katawan sa Dios ug gihala dito sa halaran nga diha at tubangan sa trono. So ang aso nga sinunog sa insinso uban sa pagampo sa katawan sa Dios misaka gikan sa kamot sa anghel nga nagtindog sa tubangan sa Dios. So mao na mission no ang mga anghel gyapon may ison no makadawat gyapon sila og mga pag-ampo sa katawhan. Kay kini may ison kung kinsa to imo ang kung kinsa tong atong kanang patron din na sa tuwang susama sa mo si San Miguel ang among patron. So makadawat yapon siya og mga pag-ampo sa katawan sumala o so biblical kayo minsun no nga ang mga pag-ampo sa katawan misaka sa kamot sa mga anghel. So mao na medyo na matud-an din no. Ilabi na mingon ta nga Mama Mary igampo mo kami. Subot pasabot medyo so biblical kayo no nga aduna gayoy makadawat gayud sila og mga pag-ampo sa katawan. So sama usab sa mo ka na mention no so taas-taas naman kayo pero dili na nato taason kayo mention no. So di na usab mga isyon no si Makabio usab mga isyon no sa Makabio 15:12 si Unias si Unisias mention no gibayaw ang kamot niya mention no gibayaw niya dito sa langit og nagampo siya alang sa katawan sa o sa Israel o sa mga Hudiyo mention. So klaro og dayag mention no nga aduna gayoy mga pagpatabang ug pagpaampo mention no kana atong ikalas nga kwan ikaduhang Makabiyo 15:12 mga igsoon no. So mao na to mention no ang atong mga pagtubag o atong pagsangyaw din no. So nanginaot kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan katunan may tungod sa pulong sa Dios ug pagtulunan isip katoliko mention no. So biyon ko pag sa maayong buntag o maayong udto kaniyong tanan ug dalay ng Dios. God bless.